Asa ka? Papugi lagi dra. Suday ka. Birthday sa kong amigo ron. Domingo ron. Giimbita ko. Birthday ko ron. Suday ka diha. Og di magdugay naabot na jud mi. Perting tinawa sa dagat og perting limpiyuha di ay sa ilang giliguan. Og pagkahuman, naabtan na ko nga nag-ampo sila o di nag-ampo na lang pud ta. Siyempre kay duol ta sa Ginoo, dili jud nato nakalimtan ang ampo para duol ang grasya sa tuwa. Tanawa ko, naimbitahan ko kay duol ko og grasya. Simple. Simple lang ang paglamoy ba? Ay pod palata di nga dag. Maulo to sa palibot. Gisintigot ang tatingkot ang sa tinod o ng pudayon. Naaraw tayo bagang dala-dala diha. Kay gamay pamilok sa mga bisita ni Ron. Dasok yun ni pati plato ani. Dili yun na ito na wala o itong pinakos gang mga kargada diha pa para kung asa ta maabot. Bitaw oy joke ra bitaw na oy. Tanawar ko na itong amigo diha. Pag ita ka human og kaon, tagayan ta dayon. Pero sige kay ampay mo na ito. Ang likramo kay mo na ituyo na to diha. So wala pa tanaw man og kaon, nagsugbap jud day sila og panga. Kay naalagi daw ko og nag-ihaw po sila og manok Bisaya kay sa bawon daw na siya kay ipulutan na siya sa bahalina nga ilang gidala. Og dili magdugay kay ubay-ubay naman ang nahurot, moto nakadesisyon na sila nga manguli na kay hapon-hapon kay didto na lang to magtiwa sa ilahang balay. Ug mao na niyang nahitabo. O ang isunod, mauna ni ron. Mora nagipuspusan. Makaduty pa baka ni ugma ni. Pastilan dolor.